Pamingaw sa mga naglangkob sa cast sa hit sa GMA Primetime Series nga Lolong, ang mga Kapuso fans atol sa gipahigayong GMA Regional TV Kapuso Mall Show dinhi sa Sugbo. Ani ang report. Daghang mga Kapuso fans ang naghinam-hinam nga makita sa personal ang ilang favorite Kapuso stars sa nagunang GMA Primetime Series nga Lolong. Excited sila kay gawas nga hinay-hinay nang mibalik ang face-to-face event sa GMA Regional TV, ila usab mahimamat ang nagkalain-laing mga artista. Sama na lang nila ni Ruru Madrid ug Shaira Diaz nga may bisita sa Sugbo ni adtong Sabado. Puno sa kasadya ang kalihukan kay aduna pay daghang mga fun games ug activities. Mas dugang hugyaw pa og kilig ang gibati sa mga tumatan-aw dihang migawa si Elsie Dominguez, ang karakter nga gida ni Shaira Diaz. Game na game kaayo siyang mikanaog sa stage aron makig-selfie sa mga fans. Samtang di kapugngan ang syagit nga madungog dihang migawas usab si Lolong mismo ug ang partner ni Dakila nga si Ruru Madrid aron haranahon ang iyang mga fans. Usa ka maswerteng dalaga ang iyang gipili gikan sa audience aron iyang dalitan og awit ug makapartner sa stage. Mapasalamaton sila si Shaira ug Ruru sa kainit sa suporta ug sa pagdawat kanila sa mga Sugbuanong fans. Maraming salamat po muli sa GMA Regional TV dahil sa pag-aasikaso ng mga ganitong klaseng events at the same time sa iconic mall. Thank you so much and hopefully this is not the last time na makapunta po ako dito. And God bless everyone and of course sana nakapanood po kayo lagi ng Lolong. Yes, sobrang happy ako kasi ito ang daming tao. Talagang inantay nila kami, nag-abang sila para sa amin para makita kami ni Ruru, ma-meet sila and I'm just so happy. Ramdam ko yung mainit na pagtanggap nila sa amin dito. Mga Kapuso, ayo si Piata pagsunod sa istorya ni Lolong kay karong gabi magsugod na ang bagong yugto. Diin mga bagong karakter ang inyong maila-ila. Tutok lang sa Lolong sa GMA Telebabad human sa 24 oras. Uban ni Philip Patricio, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.